Tara na dong soy. Kinsiya raman ko ingon imong larga na ga hinuktok ka pa man ana. Sa may nakapagubot sa imong una-una. Kwarta? Ato katagaan na ka na ho. Tara na kay uwahin ako sa ahong appointment karon kang arningal ka mo. Nga na sa isang opisina diya sa pagbasa na Mitsubishi. Kada tara na kay gaandam ra pa po to si Jaw. Sudan nga Iskabitsi. What's sa kariwa na tayo? Di mo kwarta problema na ha? Mutuo ba kaya ning panultihon tayo nga first love never die tayo? Manong nakastorya ka man ni Ana, soy. Dihay akong uyab sa una manggod sa elementary ba? Ang ginambo ginja katong dito tatong palengke. Matahing kutob-kutob ang doghan ay. Sa may pasabot ini tay. Hingangay pa ko niya. Maura di ay ka na gihinuktukan o problema ni mo, soy. Ang panultihon nga first love never die. Ug ako ipaistoryahon ni Ana, soy. Tinuod jud ka na nga panultihon. Ang first love never die. Ug ang buhing testimonya ni Ana, si nanay nimo. First love never dies. I just wanna say that I still love you. First love never dies. Through the years that come and go, I still will say I love you. Abi ni mo, soy. Si nanay ni mo maukanay akong first love. Unja, kaupat na siya, soy, na disgrasya og motor. Hantod karon, buhi pang kurimaw. Linapang kung ako ragsoy sa sabaw nagalangoy-langoy ginlaptan pagkitang ginamon pinamalhan sikit kami ng hilong